mga plano namin noon. Maing adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan so sa kawit, ilabi na sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Glenn. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ingatan mo. Tang masaya na siya sa iba, wala na akong laban. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagtago sa address sa Dumaguete City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Glenn. Wa naman lagi kay laing sinina. Sukad lang na minyo tano. Nagkalusyang naman ka. Mo nagdigig og ganahang makig-uban nimo manglakaw tos gawas. Glenn, nahibaw na bitaw ka nga wala ko'y oras para ana. Unsaon kung na ako'y free time, ako manggamiton sa pag-atiman nimo sa mga bata. Pasaangil biya nimo imong kalusyang nakoy ug sa imong mga anak. Glenn, Otod, gusto day makita ni mama ang iyang mga apo karong Sabado. mao ba? Oh, sige. Doon na ako'y trabaho ana sa Sabado pero mo-absent na lang ko para makita pa di mama iyang mga apo. Maayo kung mao ka na. Kaya ako, dili ko makauban ninyo. Asa man di ay ka? Doon na may outing ana sa among kumpanya. Mao ba? Sige lang. Ako na'y bahala sa mga bata. Maayo kay gisugtan kasi mong asawa, bay nga mo tambong. Murag, ikaw ra gyud minyo nga ni adin karon. Ako mo ihari sa mong bahay bay. Dilintaon kong pander sa mga asawa no. Kita masad. Abi nimo, kung ikaw ray lalaking minyo nga ni adin karon. Si Eve rasad ang babaeng minyo nga ni adin Niya save? Nitinta mo galit ang mata. Asam siya bay? Abot, suro-suro tingali. Kaya nangita mo doon mo ganina, pero wapa mo ka mo abot. Sabot mo no. Ha? Abi na kog. Wa ka tugti sa imong asawa. Dili ko mapakyas og saad nimo. Ay ikaw, giyon sa man niyo kog panangin sa bana. Dili ba, giing na naman tika nga wa na mahilap tanay? Wa na siya pakialam na ako o wa na sa ko'y pake pa niya. Mainon kumaw na. Unya? Pero sa man kika makigbuwag sa imong asawa? Tingali ba yung mapulaan kong pinaabot klan ha? Taod-taod na kanisaad na ako pero hangtod karon, wa pagyapon kay lihok. Paabot lang, Eve. Kamay na kuwang. Ma, ayaw na kay ma. Pinahira mo? Dong, Naunsa ka? maayo kay diabot na di ay ka. Papa, bad kaayo si mama la. Iyang giaway si mama. Kunya mo na hinungdan nga nagilak-hila ka? Glenn, Ang era sa dani mo eh. Saan mo pagkagusto sa akong mga ginikanan ni mo nga wa na gani kanila mauyon ni paguna pa? Gibarugan pa gyud nimo karon. Aron di sila makauyon gani mo. Panami na gudo. Kaya abi nimo Jewel no. Bisag ako. Ha? Nagmahay ko nganong ikaw nga akong gipakaslan eh. Grabe na yung pasagdan sa imong kaugalingon. Glenn. Abi nimo no. Mas mayo patingalig. Hunungon ta na lang niyo. Glenn, ayaw kinig buhat ha. Maluoy ka. Maluoy ka sa mga bata. Ayaw gamita mga bata, Jewel. Kung sa pamikapuslanan nga magpadayon ta, kundi na ko magbalipayon, uban mo, ha? Glenn. Mampasaylo ako. Kung layasan ta mo. Ay, kabala ka. Buhatag yapog suporta para sa mga bata. Glenn.
decision. Imo kang kituman ang imong gisaad ako. Di ba niingon man ko nimo nga di tagi kapakyason? Maunang love kayo, tika Glenn. Kayo never fail to make me happy. Mahal kayo, tika Glenn. Og sama nimo. Kaya sad akong baliwaon ang akong pamilya para nimo. Iya ko karon. Aron ipagi og legal nga proseso ang tanan. Gusto ko nga i-annul ang atong kasal. Glenn, Di na ko gusto sa amo pa, Jewel. Wa na ta. Doon na ko ilaing hinigugma. Og nagpuyo na miron. Kung mahal gyud ko nimo, ingon man ang atong anak. Ayaw naglisod-lisura ang tanan, okay? Glenn. Niadto ka dahil sa imong asawa? Okay, nakiksabot ko niya bayin sa annulment sa mga kasal. Para? Para unsa ba, di ba? Libre na ta. Libre tang makasal pohon. Glenn, bisag dili patakas yun, okay ra gyud. Mas maayo ning nag-uban ng tagbay. Okay na gid kay ko ani. Kontento na ko ani. Unsa pa may kapuslanan anang kasal kung magbuwag lang gihapon sa kauwahian, di ba? Oh, Eve, Wa ko magmina to ha. Ang akong pasabot ang imong ex-wife. Ang akong ex-husband. Sumagod. Unsa may nahitabo sa atong kaminyoon nila. may punto sa ka. Maong dili ka angay mabalaka na ako. Kay dili ko mangayo nimo ng butanga. Kontento ra kayo ko ani Glenn. I love you. I love you too, Eve. Mabdos ko. Ha? Mabdos ka? Yes! Sa ato pa. Maamahan na di ko, ani. Oh, Glenn. Kumusta man mong Eve, bay? Layo ra kay si Jewel ni Eve, bay, oy. Hmm? Mas malipayon kung nakauban si Eve karon. Guwapa si Eve, bay. Kusog mo atiman. Labi na gyud siya ang kaugalingon. Pero si Jewel, ambot lang. Mong nagpasalamat gyud ko bay nga nakalingkawas na ko niya, eh. Mahal gini mo si Eve, bay, no? Kay lakip imong mga anak. Imo mo lang gipasagdan ni Jewel. Bay, siya mo yung nakadaog sa custody sa mga bata. Pero wala na nagpasabot bay nga nihunong na ko sa pagsuporta sa akong mga anak. Hmm. Kamera ni Jewel ang naundang bay. Pero pagsuporta na ko sa akong mga anak bay, wala ni maundang. Aw, mao mo gina importante, bay. Atod, kanusa man mga anak si Eve? Kadali sa panahon, nak, no? Walang hibaw eh. 5 years old na ring anak ninyo ni Eve. O, lagi ma? Uy, tuod. Oh. Asa man di ay si Eve?
Nga nung wa man nimo gikauban karon. Nasay laag sa iyong mga amiga man. Himao ba? Ay pasuruya sa na siya din hinamo ni Papa ni Buoy. Kasagaran, ikaw ra gid mo ay magsigig da sa akong apo dinhi. Sige lang, ma. Ako sa Hala, uy, in town, Glenn. Kakapoy ori sigig atubang sa imong mga ginikanan dito, no? Dugay na ba kayo magstorya? Oh, Day Eve. Dili ko eh. O sikis oras kung mato ko dito. Wa ko'y mahimo dito. Nak, kahugaw ba nimo? Asam dis Mama Eve nimo, ha? Ay, Kuya Glenn. Oh. Nandiyan ka? Oh, dyan ha? Namaligi ka. Ay, gibilin na ni Ate Ed ako si Dudong kay may lakaw siya. Ay, sige lang, Kuya. Ako na siyang liguan. Tak ang magugukan on-guan. Aron ko na nag-abot ni mo, makapalihapon na ka. Ako luto na makusudan, para palihapon. Karoon pa ka mauli? Hay da, nagkalingaw mi sa akong mga barkada, oy. Mangwan ako makabantay pa sa oras. Ay, Oh, kalawam mo na to. wala naman ko makasabot ining pagpuyo na to eh. Eve, Glenn, nagiguro na nagkag-imo. Di naman gani ka makatiman sa tong anak. Ingon man ako. ano sabi na ki-expect ni mo, ha? Nga parihason ko rin mo sa imong asawa sa una? Nga wa na makatiman siyang kaugalingon tungod sa pag-atiman ni mo o sa inyong anak? Oh, Kung wa ka makasabot, Glenn, mas labaw nang wa ko makasabot ining atong pagpuyo. Sukad lang nga niuban ko ni mo, no? Naglibog lagi ko kung maubog gini akong gusto. Nagmahay ko kung ganong gituyuan pa ni nako. usa? Mas maya pati nga likundangon na lang ni nato, Glenn. O balik na lang sa mong pamilya. Oh, Eve! Naibaw kong pila na katuig ang nakalabay Jewel nga nawa na ta. O tinood nga sobra kong nag-enjoy sa mga katuigan na mo ni Eve. Pero ning mga nangagi, dagan kong na-realize. Dagang mga butang nga nakaamgo ko. Unta, wato na ako buhatan ni mo. Unta, wati ka pasakti. Unta, wata mo gibiyaan sa atong mga anak. Ug ni ako kay unta, dili pa uhi ang tanan alang na. Pila ka tuig gawa ko ni Sod og relasyon, Glenn. Tungod kay laong kayo ang samad kay magibili nako. Gimahal ti kag sobra labaw pa sa akong kaugalingon. Og wa ko mahibaw kung asa ko dapit nagkuwang nimo. Giati man ti kag maayo ingon man na atong mga anak. Pero hakog ka. Tungod kay wa kay laing gitanaw kung dili ang imong kaugalingong kalipay ra. Dugay nang nawang akong pagbati nimo. Sukad mi abot si Daniel sa akong kinabuhi. Daghang mga butang ang nasuwayan nako uban niya. Nga bisag kanus awa gyud nako masuwayan nimo. Gidawat niya ato mga anak. Mas nihatag siyang oras para sa imong mga anak kay nimo. Pinangga og mahal kaayo ko niya nga bisan kanus wa gyud nimo gipabati nako. I'm sorry, Jewel. I'm sorry. Wa kay anging ipangayo pa sa hilo nako. Tungod sa imong gibuhat. Mas nahibaw nako kun unsay og kinsay angay nako. Mas nakat-on ako sa pagmahal sa akong kaugalingon. O mas nahibaw nako karon sa akong bili. Dili na ko deserve ang tao nga sama nimo.
kumusta na siya. Balita ko masaya na kayong dalawa. Yung mga plano namin noon, ginagawa niyo na rin ngayon. Mao to'y una og pinakasakit nga akong nadunggan gikan ni Jewel. Naglagot gid ko sa akong kaugalingon. Nagselos ko. Grabe nga akong pagmungay kung anong nabuhat to nako niya. Selfish ko nga pagkatao. Wa na ko makita ang kinatibuk-an nga pagkasiya. Wa ko ilaing gilantaw sa una kundi ang physical ra niya. Wa na ko makita kung unsa siya ka mentally and emotionally invested na ako atong panahon na ug ako lang giusikan. Karon minyo na si Jewel sa lalaki nga tarong nga dili sama nako. Sa mga lalaki nga naminaw karon, ilabi na sa mga minyo, usahay ang pisikal nga resulta sa atong mga asawa, magdepende kung giunsa nato sila sa pagdaan. Dinhi na lang kutob, dagang salamat. Amen.